Mga igsoon ng mga Pariseo ng mga magtutudlo sa balaod nangayo og timailhan kang Hesus. Parihas baka usab kita sa mga Pariseo nga kanunay nangita og mga timailhan gikan sa Ginoo. Ang timailhan nagbarug na sa tubangan nila ang anak sa tao, ang Ginoo nga nagpakatao nga may lawas uban kanila, ipadayag niya ang iyang paghari dili sa gahom kundi sa pagkamalungo. Giduol niya ang mga sinalikway, ang mga makasala, giayo niya ang mga masakiton, nakakita ang mga buta, nagpasaylo sa mga sala, ug gipakalma ang makusog nga unos ug bagyo. Ang mga timailhan gisulat na diha sa iyang pagsangyaw sa pag-abot sa gingharian. Pero ang dako nga timailhan mao ang iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Ang mga paghisgot ni Hesus sa mga tao ug mga panghitabo sa nangagi gituyo aron pagpukaw sa kahibalo sa ilang pagkinahanglan sa pagkakabig. Ang mga timailhan, mga propeta ug mga mensahe sa Ginoo sa paghinulsol gitanyag na sa tibuok kasaysayan. Si Jonas 3 ka adlaw ug 3 ka gabi didto sa tiyan sa dakong isda hangtod gidawat niya ang gihatag sa Ginoo nga misyon ang pagdala sa mensahe sa paghinulsol sa mga tao sa Ninive. Si Jesus dito sa ilalom sa yuta 3 ka adlaw ug 3 ka gabi. Dadon niya ang gasa sa pagpasaylo sa atong mga sala. Iya gidala ang tinuod na kaluwasan sa tanan nga midawat niini pinaagi sa grasya sa pagtuo. Ang Ninive usa ka langyaw nga syudad midawat sa paghinulsol sa labing menos temporaryo ug bisan pa niana ang mga tao gitawag nga iyaha nagpadayon sa pagsalikway kaniya. Unsa may hagit para kanato mga igsoon? Mangayo kita sa Ginoo sa dugang grasya nga dungagan ang atong pagtuo. Ato usab iampo ang atong makaigsunan nga naa nagduha pa sa ilang pagtuo sa Ginoo. Hinaw tunta. May nagpalihog pa sa katalingbanong pangapro.